Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Atong kamustahon usa ang atong mga kapuso sa Malungon ug Alabel sa Sarangani Province. Mga kapuso, bisan pa man kagahapon lang ang Valentine's Day. Apan, adlaw-adlaw gihapon nato ipabati ang atong paghigugma sa atong mga minahal sa kinabuhi. Di ba, Sai? Maayong buntag! Tama kayo na, Jill. Gani matag adlaw dapat Valentine's Day. Bitaw, kamustahon sab nato ang atong mga kapuso sa Hulo ug Indanan sa Sulu Province. Mga kapuso, usa sa atong dali maduulan kung manginahanglan og dugo ang Philippine Red Cross. Karong buntaga, atong sayron ang mga operasyon nga ginahimo sa Philippine Red Cross ilabi na karong adunay pandemya. Pinaagi sa Blood Center Manager sa Cagayan de Oro Chapter nga si Dr. Cristina Marie Pelaez. Samtang say, nasayod ba mo nga ang resibo gikan sa mga pinamalit sama sa grocery store, pwedeng mahimong usa ka maka-amaze nga obra. Kung paunsa, kanatong sayron kauban ang 21 anyos nga visual artist gikan Mako Davao de Oro nga si James Lolo. Og sa Bestok, makauban at siniresi si kapuso actor Benjamin Alves. Mga kapuso, sa putaheng kambing, unsa ba inyong pinakalamian o ginabalik-balikan sa mga karinderya o dili ba ka lutoon mismo sa inyong balay? Buena mano karong semanaha sa Kumbira Express ang lutoon sa atong guest cook, ang papaitang kambing. Unsaon kaha ang pagluto og papaitang kambing? Kana ang atong sayron kauban si Michelle Comison sa Iligan City. Maayong buntag mga kapuso, ako din si Michelle. Kung karon, lutuan ka mo o papaitang kambing. Ang una na itong buhaton kay magbutang taog oil. Ang atong mga kinahanglang ingredients kay sili, ahos, sibuyas, luya, at sal o limusito. Ang unang ilunod kay sibuyas. Then ahos. Dayon luya. At sal. O sili. Pagkahuman ang karne. Karne sa karne. Ukay yun, hangtod maluto. Pagkahuman ang limonsito. Ang asin o black pepper.
Kini ang papaitang kambing mga kapuso. Tara mga unta. Mga kapuso, karong buntaga atong hisgutan kung kamusta ang operasyon nga ginahimo sa Philippine Red Cross sa Northern Mindanao taliwala sa pandemya. Ug ato sa hisgutan ang ubang mga impormasyon nga angay natong mahibal-an. Kauban ang Blood Center Manager sa Philippine Red Cross Mindanao Regional Blood Center nga si Dr. Cristina Marie Pelaez. Doc Cristina, mayong buntag ug dayon sa ato med GMA Regional TV. Kamusta, Doc? Mayong buntag sa Sir Cyril, and we're doing okay, and thank you for having us. Dok, unang-una, pila na ba ka katuig sa Philippine Red Cross o ngano nimo napili nga dinha mo serbisyo? Actually, I've been sa Red Cross for 7 years, and actually, gikan ko sa hospital, and then parang siguro it's a calling na you wanted another form of service, so a friend invited me, si Dr. Myra Yee. That's how I came to be sa Red Cross. Dok, kamusta ba ang dagan sa inyong operasyon labi na katong pagsugod sa pandemya? Oh, Sir Sire, katug yung pag-start sa lockdown actually February, nagsugod-sugod na, and of course, kanselado mostly gid ang among bloodletting activities, pero we're really thankful sa inyo sa GMA Regional TV at that time, even if sa national lisod na ang sitwasyon. We already have cases, I guess, sa national at the time, pero you push through nung sa Feb nato last year. Ito ang last the rest cancelado gid ang atong mga bloodletting activities. Na-restrict gid kami sa office namo. So diha gid kami ga-rely sa among mga blood needs o supply at that time. So, Dok, asa na mo gakuha og pondo sa dugo karon? Yes, sir. Since the start of the pandemic, nag-lockdown. So, kansilado ta na ng mga bloodletting activities. We rely on our mga office na mga donations. And of course, naapod kitay partners, ang atong men in uniform, ang atong mga PNP and AFP. They have been very helpful. So, they let us in. Especially yung mga students kanila na yung mga kadete. So somehow that way naka-survive kita, pero even kana it's not even enough. So we rely mostly good on voluntary blood donations na makaanha sila sa atong blood bank. Dok, unsa ba'y naaaning Red Cross card o unsa ang mga benepisyo nga makuha sa usa ka individual nga anaa niini? Ang blood donors card gina-issue kana nato sa atong mga blood donors. Our blood donors are each given their own card na with their names and color-coded ka na siya depende sa imong blood type. Pwede ka na niya magamit in times na magkinahanglan siya, o he can also give it to a friend, like lend it or pahulman niya to a friend or a family na mag-need para ma-prioritize sila when there's a need for anyone for blood. Dok, free ba ang mag-request og dugo? Actually, sir, free ang magdonar sa dugo. Voluntarily given, it's free. Pero when we say it, mag-need na ang isa ka pasyente o blood, naakitay ginatawag na processing fee. So, with it, naakitay actually regulated siya sa Department of Health ang amount that would be for the testing sa mga reagents na gigamit. Ang quality tibali sa blood na safe siya and sure kita nga wala kani sakit nga makatakod before we give it to a patient. Okay? Lisod na pagkuha pa lang nato sa blood, dili man pwede na diretso na to i-transfuse sa pasyente. It has to go through a process na in good and safe siya na pwede maabuno. So, kana ang ilang gapagabayaran muna atong ginatawag na processing fee. So depende kung unsa na component ang panginahanglan nun sa pasyente. Dok, unsa ba ang benefits sa usa ka individual nga kanang batag karon og unya mag-donate og dugo? Kung makain kita regular blood donors ang isa ka tao, even if dili siya regular every 3 months, we would say no regular every 4 months. Pero ang allowed gid sa ato is pwede ni gid every 3 months. That's the time na na-replenish na ang atong iron store sa body sa katong nagdonar.
So a lot of things aside from being able to help someone good in need, na dili ka mag-expect anything in return kay may sakit ba yan na ang tao. So you wouldn't be able to expect na ma-return niya ang imuhang life-saving na gift. So it boosts your self-esteem. And of course, regular ka ma-check. Kay actually kung mag-donor ka, screen ka man. You go through the process of being checked by our nurses, our physician, ang last na mo approve yun that you're in good physical condition. And then you will be bleed by our medtech. So the whole process alone is really safe. So makasiguro kitang other than being able to help, naapod ka na benefit sa isa ka tao. So kani manotice nato na lesser sila risk of cardiovascular diseases, kay constantly ma-renew ang ilahang mga let's say blood cells or mag-renew, mag-produce of new blood cells ang ilang bone marrow to replace what has been donated. Lastly, Doc, let's invite our kapusong Mindanawan nga mamahimo sab silang aktibo sa pagdonar og dugo, labi pa nga makahatod kini og tabang ngadto sa mga nanginahanglan. Yes, of course, sa tanan ng mga viewers sa GMA Regional TV, we are really asking for your help to help us also those who are in need of blood. A lot of different patients need it, like itong mga trauma patients, dengue patients, dialysis patients, cancer patients, all those forms, they need blood of different components. So those who are healthy and willing to help, they can always come to our blood bank. We are open naman daily, Monday to Sunday, even on holidays. Ang blood donation is 8 a.m. to 5 p.m. po. Dagan kayong salamat, Doc Cristina, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og amping permi, Doc. Thank you also. Thank you so much. And God bless. Chillax lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Besog tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! May butag mga kapuso, welcome to Besta. Karibunhaga atong makauban si Doc Mig sa Kapuso rom-com series na Oh My Love. Kailan pa ako si Kapuso hunk actor Benjamin Alves. May butag Benjamin and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing these days? I'm doing good. Maayong buntag po sa inyong lahat. I'm so excited today because today is our pilot episode, so can't wait. And congratulations for that. But bago natin pag-usapan ang iyong bagong show, would like to know naman, what did you do sa araw ng mga puso? How did you celebrate your Valentine's Day? Well, nandito po kami sa lockdown taping ngayon for Oh My Love. Naging pamilya ko na po dito. Ano po, dahil hindi namin kasama yung mga mahal namin sa buhay, kami naman po yung gumawa ng konting picnic dito sa set po namin. And speaking of love, let us all talk about Oh My Love this time. How happy are you to be part of this project? I'm super happy and super grateful na ang ganda po ng pasok ng 2021 para po sa amin. At nakaka-excite po kasi parang napaka-timely po na may isang show na very light, very mas family-oriented at marami rin po silang matututunan na lessons sa show po natin. So parang napaka-timely po ng show. We are so excited na makita na ito tonight. But before that, please share with us your role here as Doc Mix. Hindi ba ito nalalayo sa personality mo naman sa totoong buhay? Very financially literate po siya at meron po rin siya sa show na tawag ay Alkansya ng Bayan. So siya po yung parang financial advisor sa internet. Malapit naman po siya because yung pagmamahal niya sa Lolo Badonia, played by Leo Martinez, parang ganun naman po yung relationship ko with my dad. Parang ka-love mo dito si Sensen or si Lovito, how does it feel to be working with her? Si Sensen, nakakatuwa po because marami rin po kami projects na nagawa together. Pero parang iba pong loving po yung nakikita ko sa mga eksena na because parang sa tagalan po natin alam na si Lovey po is a very parang geared toward dramatic roles. Mas lighter po yung makikita nyo dito, mas fresh. Yun nga parang itong 2021 po nga parang magandang bansagan na new beginnings. So parang magandang chapter na magandang new role for her na hindi pa nakikita ng mga kapuso natin. So
Totoo po, Ben, na mahilig daw kayong dalawa mag-workout? Opo, kumbaga kung 6 o'clock po ang call namin, 4 a.m. gising na po kami niyan. Ano po yun, everyday po yun. At kung dati po, parang yung first lock-in taping namin, weights lang po dala namin sa jump rope. Ngayon po may kanya-kanyang bisikleta, kanya-kanyang treadmill. Dinala lang po talaga namin yung gym, na hindi yung home gym po. Yung gym po talaga na nakikita nyo sa mga mall. Yun na po yung mismo dinala namin. So, nakakatawa, mas prepared kami, mas prepared kami for the longer lockdown taping. Let's invite lahat ng ating mga kapuso viewers dito sa Mindanao na abangan ng very first episode ng Oh My Love ngayong gabi na. Mga kapuso po natin sa Mindanao, please watch Oh My Love. Tonight na po yan. Please watch and subaybayan po yung story of Sensen Dipit and Doc Mason Cansha. Kung paano ba sila magkalapit, paano sila ma-i-end up sa isa't isa at kung matutuloy ba yung love story nila. So hopefully you guys can support us from tonight until the very end. Maraming salamat, Ben, and we wish you more success. Congratulations para sa Oh My Love. Maraming salamat po. And that was Kapuso Benjamin Alves. Tutok lang mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, ang mga resibo gikan sa inyong gigrocery o pinamalit ba? Unsa ba ang inyong ginahimo? Ginakolekta ba ninyo o dili ba ka ginalabay na dayon? Bitaw mga kapuso, kining usa ka estudyante gikan Mako Davao de Oro gigamit aron mahimo og maka-amaze nga obra nga viral online ang resibo. Siya si James Lolo ug ato siya makauban karong buntaga. James, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, James? Maayong buntag, Sir Argel, o maayong buntag po sa atong mga viewers, mga kapuso. James, unang-una, how young are you katong na-discover ni mo imong talento isip usa ka visual artist? Nagsugod ko og drawing, Sir Argel, katong high school pa lang ko. Ang akong ginagamit sa una, usually ballpoint jud maong pag-abot nako nadugay na medyo nasanay jud ko nga ballpen jud ang gamiton po. Sa una kung na ako'y free time, sir, or like mag-recess or lunch break, after na ako magkaon ba dira or na ako'y mga free time, mag-drawing jud ko ana, sir. Og sukad niya adto ba, James, paunsa ba na-develop ang imong skills sa paggamit og ballpen sa pagdraw hangtod na sa karon? Siguro na-develop ang akong skill sa ballpoint, sir, kay halos maingon jud ako nga taga-adlaw jud ko ga drawing sa gamit ang ballpoint. Kung bisan asa ko maadto, kung example maadto ko sa mga parks, akong ginadrawing ang mga nagadrawing ko og mga random people. Ako sa lang gina-live sketch ana. Og James, nag-viral ang imong artworks na gamit lang ang ballpen og resibo. Kay lagi no kita usually after nato makita ang presyo ingon man total no sa atong pinamalit, usahay dili na ginato ginapansin og ginadiretso lang nato og labay. Pero sa imuha ba, unsa ba ang istorya sa likod niining imong artworks nga gamit ang resibo og ballpen lang? Syempre, sir, sa panahon sa pandemic, bisan unsa na jud mo nahunaan sa mga artists or sa mga tao, magka-create sila og mga bisan unsa nga mga butanga. Nakita na ko ang resibo sa among balay, medyo dagan-dagan og ubay-ubay na pod. Naisipan ako nga, what if ako aning buhatan og artwork? What if ako aning i-reuse para mahimo pong obra maestra or mahimong masterpiece? So moto, naka-decide ko nga mag-drawing sa resibo. James, paunsa ba nimo gi-conceptualize labi pa nga gamay ra ang size sa papel sa resibo tapos printed pa jud no og usasab ang imong inspiration sa paghimo niini? Hilig jud ako, sir, nga kanang mag-recreate bitaw og kanang mga classical work sa mga classical painter sa una, sa mga famous classical painter. Moto ako, naka-decide ko nga, murag nindot ning Last Supper ibutang sa resibo kay pwede siya i-landscape og ibutan ako tanang mga tao, si Jesus o ganyang mga disciples. Moto ako, naka-decide ko nga i-drawing sila detail by detail. And speaking of the Last Supper, kini ba ang first artwork nga gamit nimo ang resibo o unsa sab kadugay nimo, James, na human ang maong drawing? Actually, ang pinakauna ko'y pinakauna nga nahimo nga art sa resibo, sir. Katong LeBron James nako, which is naa diri. Og kining akong Last Supper, gihuman ako ni 2.5 days man ata to, sir. Nga akong nahimo na, sir, is 4 na kabuok. Ang isa si Mona Lisa nga figure. Og napo ko isa nga ako adjud mismo nga concept. Pero ikaw ba, ang imuhang pens ba kompleto ba sa color collection nimo?
Yes sir, ang akong mga collection sa ballpen medyo kompleto na po nya. Inig na ako yung mga kulang, naga-experiment ko sa paghalo-halo og color para ma-achieve to nako ang color nga gusto nako. Ug aside sa mga obra, James, sa gamit nimo ang ballpen o resibo lang previously, unsa pa ba nga mga artworks ang imuhang nabuhat? Nagabuhat ko sa una sir og mga paintings like watercolor o usahay sir nagagamit ko coffee, oil pastels o na-try na nako murag ang mga medium nga na-try na po sa ubang artist sir. Og karon nga nag-viral na imuhang obra, James, unsa ba imuhang gibati nga daghan ang na-amaze og nag-expect ba kang ingani? Katong pag-post jud ako ani sir, wala jud ko mag-expect nga daghan ang magkagusto or daghan ba ang mag-share. Natingala na lang ko one day nga nag-viral na day siya. So happy kay ko atong nga time kay syempre grabe ang suporta sa mga tao og grabe po ng blessings ang gihatag sa Ginoo. James, unsa ba imuhang na-learn nga lessons nga bisan pa man recyclable paper ang imuhang gigamit nakamugna gyapon ka og nindot nga artwork? Ang lesson nga nakuha niya akong artwork ron nga dili jud dapat nato i-restrain ang atong sarili nga kay lagi kulang tag mga materials sa pagdrawing, dapat mugubiyan ta sa atong creativity para makabuo tag mga obra o makabuo tag mga masterpiece. Wish nako nga puhon-puhon makahimo pa ko mga daghan pang obra, makabuhat pa ko mga daghan pang obra aron adun ako'y maipakita sa ubang tao aron ma-inspired pud sila nga bisan pa man sa mga simpleng butang makabuhat sila mga obra o masterpiece. James, daghan og gusto mahimong artist pero nag-alangan no kay lagi gasto ang material sa ginagamit pero ikaw napangitaan nimo pa maagi nga bisan resibo og ballpen lang ang gamit patok kini sa netizens. Unsa ba imong ma-advise sa mga aspiring visual artist? Ako lang yung mga masulti sa mga aspiring artists like me. Dili lang jud sila mawadag pag-asa, kanunay silang mag-ampo, mga yung guidance sa Ginoo, tapos magpadayon sa silang passion, do what you love and love what you do. Padayon sa pagpamalas sa imong talento, James, og daghan kayong salamat sa pag-share sa imong istorya sa itong mga kapusong Mindanawan. Amping always. Thank you po, Sir RJ. Good morning. Side dili na kinahanglan pa og mahalon yung mga gamit aron makaproduce ug maka-amaze nga mga obra. Sama na lamang sa gimugna sa 21 anyos nga si James Lolo nga pinaagi lamang mga kapuso sa paggamit og ballpen ingon man resibo. Napamalas niya ang iyang talento sa pagdrawing. Samtang Jill, sugod nga nagka-pandemya, ni kulang gayud ang pondo sa dugo sa Philippine Red Cross sa Cagayan de Oro Chapter. Busa, panawagan ni Dr. Christine Marie Pelaez nga kung mamahimo, mag-donate kita og dugo. Sa mga kapuso, atong atangan unyang gabi ang pilot episode na sa GMA Romantic Comedy Series nga Oh My Love, kauban si kapusong Benjamin Alves. Mga kapuso, unta na-inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Seth Godin nga instead of wondering when your next vacation is, maybe you should set up a life you don't need to escape from. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Boom, Buong puso para sa kapuso.